Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ang tibuok kalibutan karon nagatubang dili lang sa krisis nga dala sa COVID-19. Aduna sab kitay dako nga krisis sa kausaban sa klima. Kini tungod kay ang kadaghanan kanato walay pagpakabana sa pag-alima o pagbantay sa kinaiyahan. Ang tibuok buwan sa Setyembre hangtod sa ika-4 sa Oktubre gitawag kini og Season of Creation. Ang atong Santo Papa mismo, Papa Francisco, nag-awhag kanatong tanan nga unta magkahiusa kita sa pagpaminaw sa agulo ug sa dangoy-ngoy sa kinaiyahan tungod sa kakulangan sa atong pagtahod niini. Gigahin kini nga higayon aron mapukaw kita sa atong responsibilidad ug kalambigitan sa kayutaan, kawanangan, kakahuyan, kahayupan ug sa tanan nga gimugna sa Dios aron mahatagan natog panahon nga makapahuway sa atong pag-abuso niini. Kini atong iampo nining Santos nga Misa uban sa mga petisyon nga gipadala sa atong mga kaigsuonan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Sa atong Santos nga Misa, ito sa apil sa atong mga pagampo, o atong mga personal nga mga katuyuan, labi na pagampo sa atong mga kaigsunan, nga mga masakiton, ug sa uban nga managantos sa ilang tagsa-tagsa kabalatian. O garon mahimo kita tako sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Dagang kumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kaya nakalapas sa gudako yamot, sa una-una, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglan. Kaya akong sala, akong sala. Usa na nga moya po kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga angel mga santos. Ug kaninyo mga igsuon, arin niyo akong iyapo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen.
Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom, among magbubuhat o mag-aagak. Himoa nga mag-alagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing o nga makadagat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, piragi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi gari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Ang kasuko ug ang mainitong buot maoy mga makalilisang nga butang. Apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala. Ug kun manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Apan kung pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kung magampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo makapasaylo kanimo, samtang maghupot ikaw og kaligot-got batok sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala, ug kung dili ikaw mo pasaylo sa laing tawo, wala ikay katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw tawo lamang.
huna-hunaa kini. Moabot ang adlaw nga mamatay ikaw ug ang imong lawas madunot. Busa hunong na sa pagdumot ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo. Kaya mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay maguol ka tungod sa kasaypanan sa imong isig katawo. Ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko ug bandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masukog bandianon sa pagbati. Daigang Ginoo kalagko, ug ang tibuok kong kaugalingon. Daigang iyang balangalan, daigang Ginoo kalagko, ug ayaw ikalimti ang tanang mga kayuhan niya. Ang Ginoo mayog maluluyon, dugay nga masukog bandianon sa pagbati. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan, gibulong niyang tanan mong kasakitan, giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kayog kaluoy. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko ug bandianon sa pagbati. Dili siya kanunay mga saba, ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang gidumala dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Kaingon ngang mga langit hataas labaw sa yuta, saingon labaw ang iyang kaluoy, kanila nga madlukon kaniya. Maingon ngang silangan halayo sa kasadpan, saingon niyang gipailayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bandianon sa pagbati. Kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay, alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita,
ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kung mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kung patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw, aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manal kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Midol si Pedro kang Isus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikatawo ug ako gyapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitora, kundili kapitoan kapito. Kaya gingarian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakigusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon, sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pisos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at ubangan siya ang galon ug nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya nga galon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya og gituok og giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ayaw kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot. Hinunua gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, ug nangadto sila sa ilang agalon, ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka untang maluoy sa imong isika sulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad sa iyang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kun dili kamo mupasaylo sa inyong isigkatawo sa kinasingkasing gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So tanan, mayong buntag kanatong tanan. Okay, pasalamatan sa atong Ginoo nga nakatambong taning Santos nga misa. No? Aron ato siya mapasalamatan sa mga grasya ato nadawat, labi na ato mga igsuon nga mga masakiton. No? So nindot kay duha ang mga nananaw kanato karon ha. Diri sa tubangan o didto sa kahanginan. No? Ang nananaw sa online o nananaw diri. No? Kamo naka-face mask niya, sila naka-Facebook. Mga pasalamatan ato Ginoo, tagatang Ginoo usa ka masipang pakpak. Usara. Naka-face mask lang mo, nabungol na mo. Amo lang, nung kabantay mo, no? Nining panahon na karon pagkalisod na, no? Tungod ini COVID, no? Ang mga tao, wanay kwarta, wanay kas, wala pa'y bugas, no? Mga sa katao, nag-ingon, gusto ko,
mangita ko usa ka tawo gamot tagaan og 1 million. Yan. Basta muhatag siya dakog 2 million. Kaita, kaya mo naging nainanag yun. Og tungod nini, hapit at mga tao karon daghan nangutang na o gusto na yun nga mangutang, no? So, di sa katao na doktor, siya dong asa imong mama. Siya nga naman, siya tungod di sa utang. Siya lang, nilangkaw na. Siya dili, ako yung nakautang mo, bayad ko. Ay, niambot na. Amti kay ba, no? Muna nga pagkalisod yun, no? Ngayon sa katao, di ko na hunay, siya di magugatog tungod sa akong utang. Ingon ni asawa, tawag itong imong utangan. Ina nga, di ka kabayad. Karon siya na sa di ka tuog. Kaya man nga pagkalisod, no? Mo di na nga, doon natin panultiyon sa atong mga utang, no? Sa ganito, utang lipay, bayad likay, ningil away, tinda hapay, tindira mahay, may pamatay. Ingon sa nang utangan, kadugay. Kaya mo di nga pagkalisod, no? Pero sa kay may tabuno, kung nakay utang sa bangko niya, gitiksan ka, no? Ugma, tungod kay waka kabayad sa imong loan, amo ng embargo na imong balay. Hasta imong mga sakyanan. Sus, kulbaan, mas siguro ka, no? Yung pagkatataon, mo text o usap, ay, sorry, wrong send, di ay, no? Malipay ka. Pero pagkatataon, i-text sa, no? Dili, di ay, ang imong tanang utang, gipapas na sa among amo. Was ka, lipaya ka, no? Huwag mo na ilitabo sa itong Ebanghelyo karon ha? Si Jesus, nagsugilanon siya, usa ka sambingay, ha? Nga doon na yung sa katao, nga doon na yung nakautang og kwarta, perting dako kung iya lang gipapas sa pagpasaylo kay ang tao nangayo sa pasaylo kaniya, no? Nganong gibuhat og gisugilom na ni Jesus aron atong sundon nga kinahanglan sa atong kaugalingon magpinasaylo ay kita sa usa-usa. Mo na nang tanas Pedro, Lord, kapila man namo pasaylo na nga mga sikataw, kapito iyalo tagi palagwadaan kay sa una gidungog naman nga kuto bra sa tulo niya upat di nakapasayloon. Yan lagi pakapinan. Pero gitubag ko man siya ni Jesus, no? Kapito sa magkapito. 490, subot-subot, unlimited, no? Kaya nga naman, makasa magyud ang tao, no? Kitang tanan, mo na kinanglan, kadaghan sa ta magpasaylo, no? Kaya tayo sa katao, ang yan tiil, naghubag. So, nato siya sa doktor, yan yung doktor, ato ning operahan. So, gipirahan, pag operahan sa dok, kumusta operasyon siya? Good news o bad news? Unsa may good news, ay imong tiil ka na hubag, akong naayo. Wow! Unsa may bad news nyo, ang dok, ang imong maayo nga tiil mo, yung naputol. Maita. Kaya maningon, pagkarison ba? Iya ka itong pasayloon, unsaon, no? Kaya mo na inanausay sa itong ginabuhi, no? Mao na, nga kailan magpasaylo ay kita, ha? Kaya ang atong matang isa ka na ito, makasa, gyud na mo ningon, sana all, no? Magadawat og pasaylo. Managingon sa mga batanon, ha? Labi na sa mga nag-uyab-uyab, no? May pa ang friendship nga doon ay something, no? Kaysa relationship nga mura mag-anything. No? Mao na nga pastila yun sa itong ginabuhi. No? Ikaduha, ang pagpasaylo, kinanglan nga itong himuon nga why condition. Mingon ka nga, pasayloon ti ka, pero ayaw pakita na ko. Kay huwai-huwaon, gina ko na imong dagway. Paita, na may kondisyon, no? Kung saan ka no, mahimo ka doktor, sa imong pag-schedule, operasyon, imo nakita nga, imong operahan, mao tay mo classmate sa una nga gidaog-daog ka pirmi. Mao na ni ang gayon ako panismaslan. Ako operahan pero di na ko gamitan anesthesia. Gasagit-sagit. Kaya man pagkalisod Ginoo, no. Mao na ningon ang Ginoo ha. Kinahanglan way condition. If you forgive, papas gitanan. Way paglantaw sa bisan unsa mga butang nga nakitabo. Dili na hunaw-naon, no. Ang nangagi ha. Dili kay kun imong makita pag-usab, dili nimo tagdon. Muna lang giingon sa mga batanon ba, no? Sa ilang mga hugot-hugot lines, ano? Purti na kong pagpaningkamot, no? Nga makontak ka, no? Mura kong kalag nga nagparamdam, pero ikaw mura sa patay nga gididma. Muna paingon na to pastila Diyos, no? Ikatulo, kinanglan sa atong pagpasaylo, no? So atong paningwaon, ha? Nga naagyo diha ang atong mga strategy, ha? Nga ang atong tagsa-tagsa kaugalingon malukmay gayod, no? Mabita karon, no? Kay gibawal na ang mga barter, mangitag paagi, no? Bawal na barter so sa may baton, exchanging gift na lang. Feel pag Pasko, no? Kay maningan inalagi sa tagsa-tagsa mo. Ikaw pat ang pagpasaylo tinuod dili sa yon, ha? And in fact, it takes a journey. Doon lagi siya process, no? Kaya pagpasaylo, to forgive, can create 4 steps of processes. No? First, you have to forgive. Kung di ka makapasaylo, you cannot forgo. Pero if you can forgive,
And you can forgo, then you can forget. No? After forgetting, kung kalimtan na nimo, then you can foresee your future ug unsa ang angay nga buhaton. No? Usay bitaw ro ang pagpasaylo nga wa sa tong kasing-kasing lisod, no. Kay labi na atong mahinumduman ang ilang gimo kanato nga mga sakit, no. Kung natay mga uwat, no, o kanatay mga hubag sa ilang gibuhat nato nga dautan, mga bad memories, no. Nindot unta kung mga good memories, no. Para ni mga manag-uyab good, so nindot tayo kung daghan ko mga memory. Gusto ka ka memory o unsa man palit ang memory card. Paita kay mo ni nana, no. Nya mo na ang pag-forgo ha sa mga uyab, no. Kung gusto ka nga di ka biyaan si mga uyab, papangita ko uyab nga tambok. Kay di ka biyaan kay hinay man ang mudagan. Ano, mo ring pasti lang gyud ba, no. Nya mo na nga sa atong panikamot mo na siya ha. Sunod ang gugma ay may na pagpasaylo sa pagpayag nato sa gugma sa usag-usa. Doon na sa'y gitawag natong sistema, ha? Nga kinanglan, doon na sa'y gamayng disiplina. Kaya nga naman, kung siguro itong pasaylo, di na ito tagang disiplina ng gamay, mag-abusar sad, no? So, muna pag-control sad sa itong tag-sa kagalingon, ha? Nga dili na yung tamadala, no? Sa atong gibati, nga na-over na sa atong isikataw, no? Di tayo sa kailahan, bulhog, no? Pero minsan kalagutan siyang anak, kay mauwaw man siya, kay sugsugon, masaya mga classmate. Ang mama, bulog. Hangtod nga naka, una-una siya nga mulayas sa ila. Ug yang giingnan niya mama, mulayas ko biyaan ka diri. Sa sige dong lakaw imo maka ko biyaan. Pero ang pinga imong mata ha, kay ako ra ba nang hinatag gikan sa kuha nganha sa imuha, no. Kay hinatag ra itong mata, subot ang atong paglantaw unta sa mga butang. Ug sama sa niya tabo kang Kristo, no. Nga siya gibato, gidaog-daog, no. Sa way paglantaw ngayon gibuhat para ra sa atong tagsa kakaluwasan, ha. Nga mo sa atong isitaw, sa mo na ka-importante nga pagpasaylo mahimo nang kaparte sa atong kinabuhi. Sayo ni siya sultion, lisod buhaton. Pero kung ang gugma sa Dios iyang grasya ug atong pagpapaningkamot, atong kini makabot kay kini mao ang kabahin sa atong pagka-Kristiyanos. Nya man ito po sa atong misa karon ha. Nga we will learn to forgive so that we will also be forgiven. Kaya ang Diyos galantaw, dili lamang para sa tuwa, kundi para sa kadaghanan sa mga tao ngayang gimugna dinhi nining kalibutan. Amen. Palihog manindog ug atong iampo ang nagatuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta. Yanak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansan sa krus na matay bilubong, ikonsad sa mga minatay, sa katlukadlaw na banhaw, isa ka sa langit, galingkod sa to sa Diyos nga Amahan, gahom sa tanan. Kandito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pamamagitan sa mga santos, sa pasayuan sa mga sala, sa pagkabanal sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Maigsoon, magabog kita ngadto sa atong maluluyong Amahan, nga madalaunta nato ang iyang pasaylo kaluoy ngadto sa tanang katawhan. Ug sa matag pagampo, kita moingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa katawhan sa Dios ang simbahan nga mahimo unta kining timaan sa kalinaw ug pagpasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nasod nga makaamgo unta ang matag usa sa paghatag og bili sa yuta ug kawanangan nga karon mingtiabaw tungod sa abuso o walay pagtahod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga katekista nga atong gipasidunggan karong Domingguha nga sa ilang pagsakripisyo sa pagpanudlo sa katekismo ngadto sa mga kabataan mahimo usab unta silang buhi nga sumbanan isip sumusunod ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo.
alang kanatong tanan, nga andam unta kita sa pagpasaylo sa mga tao nga nakasala batok kanato, ug sa pagpangayog pasaylo kanila nga atong nasad-an, nga may mapaubsanong kasing-kasing, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Maghiusa kita karon sa pagpangaliw po sa makagagahom nga amahan, aron mahunong na ang pagkaylap sa COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Ginoong Dios, paminawa kami nga nangayo sa imong panabang, nasayod kami nga niya ikaw, duol ka namo, o nga imong kami punon sa imong mga gasa. Pinagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo. Amen. This bread we offer.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, patalingog ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among ipagayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaw kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao, sumala sa imong larawan, o gitugyanan og gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan, magdumala sa kalibutan, o magdaig sa imong himaya. Diya sa tanan nimong mga binuhat, piragi ni Kristo among Ginoo, nga gidaig o gisangyaw sa langit o sa yuta, sa mga anghel o arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos girikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kadamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni kuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kinimo nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Araw paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagakalat kami kanimo, Amahan. Minipan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mga tubang o malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-amog kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Makayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At tagi kami sa kalinaw nini panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
O Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog-hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Peace. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulan kita kagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa mong mga hunahuna ug mga buhat. Ay imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang pagampo alang sa mga masakiton. Sa tanggiang ang mga masakiton silang tagsa-tagsa ka mga balay, ospital o mga naimutangan sa pag-andam sila kaugalingon sa pagdawat nini mga bendisyon. Walang ito amahan gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Kung ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buyog-ari uban kanimo sa Espiritu Santo. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga Madres sa Daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyo nga sa kanunay mitabang niining atong apostolado sa paghatod sa santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Daghang salamat ilabi na sa atong mga sponsors o benefactors. Salamat sab sa atong choir, lectors, ug technical crew. Ato sab ipaabot ang atong pasalamat kan Reverend Father Andy Satura, SDB, ang atong Mass Presider. Mga pahibalo,
Nining Domingo ha, atong gipasidunggan ang atong mga katikista. Ang Paulines Media Center adunay isugyot nga mga pipila ka catechetical materials o visual aids nga dako kayong ikatabang alang sa atong mga kugihan o buotan nga katikista samtang sila nagtudlo sa mga kabataan. Ug kay nagkaduol naman ang Pasko, ug tingali naghuna-huna na kamo sa inyong ihatag nga regalo, amo sab isugyot kining best Christmas gift alang sa inyong pamilya ug mga higala, ang Gospel Power. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang sa Paulines Media Center o di kaha bisitaha ang among website ug ang among e-shop. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. O gusto ko sabi ipahibalo nga kining atong Santos nga Misa naka-upload sa YouTube. Palihog lang i-type ang Paulines Cebu. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo, og manalangin kaniyo ang Dios nga magkagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Giala na misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Give thanks to the Lord all our days. Sing hallelujah, sing your song. Rejoice and be glad, let us dance with joy. For Christ is our Lord, our Savior and King. Give thanks to the Lord, for He is our God. Give thanks to the Lord all our days. Give thanks. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, I am the bread of life, He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.